Sa mga daghang punto nga atong makuha sa ato karong mga pagbasa og sa ebanghelyo, usas mga punto para nako kining kinaiya gid unta sa amahan. Dunay duha ka amahan dinhi, si David ug si Jairo. Duna sila'y mga anak. Ang anak ni Jairo nagmasakiton og hapit na mamatay. Samtang ang anak ni David lagsik kayog lawas si Absalom ug nisukol ni David gani nakigubat ni David. Nya si David nagsigi in taon og likay, nagtago-tago kay gilutos na siya siyang kaugalingong anak. Unsa man to si Absalom, tinuod tong himsog o masakiton. Sa tinud-anay, kining duha ka anak pulos ni masakiton. Kay kadtong anak nga 12 anyos ni Jairo masakiton sa lawas pero buotan sa espiritu. Kini si Absalom nga anak ni David himsog sa lawas, masakiton sa kalag kay naglagot naman siya siyang papa. Ni kudita siya, rebellion, ni rebelde. Kay gusto siyang iya ng pulihan ang iyang papa. Linya imong tupad, inaunsay imong sakit karon. Naarabay uban, all of the above. Okay lang nang physically masakiton ka, pero himsog ka spiritually, murag okay na siya. Nasay uban, himsog physically, masakiton spiritually, okay lang na, kay 50%. Kana yung all of the above, masakiton ka. No? Muna'y peligro. Ug daghan sa atong katilingban karon ingon ana. Analyze ko no be kaning ato mga leaders karon kinsa man nilay mga anak man kitas Ginoo kitang tanan, anak tas Ginoo. Kinsa man ang atong mga leaders sa politika lang usa ay lamig giapil usa sa simbahan. Kinsa may masakiton, unsa may mga sakit ani na kay naa man kitay sakit no. Unsa may sakit ni Marcos og sa iyang mga kauban, ni Duterte og sa iyang mga kauban og sa mga pinklawan. Unsa may ilang sakit? Physical, spiritual, or all of the above? Kusuga sa ninyo mo hukom. Gipangutana ta mo ganihan, natawa ra mo kung sa inyong sakit niyan. Nari nagislaing tao, kusog kay manghukom. Ingon ra ba si Kristo ayaw panghukom. Na ang atong amahan sa langit gipakitaan ang iyang kasing-kasing ba sa atong amahan sa langit gipakita sa kasing-kasing ni David ug sa kasing-kasing ni Jairo. Labaw na gyud sa kasing-kasing ni David. Ngano man ang tinuod yung amahan mubati gyud sa kahimtang sa iyang anak. Dili gyud malipay ang amahan nga ang iyang anak masakit o kaha mamatay. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapasakit sa inyong mga anak either spiritually or physically. Kanang wa gyud mo kayaw-yaw, wa gyud mo kabunog sa inyong mga anak. Taas sa kamot. Wa gyud mo maliwat ni David. Wa maliwat mga animal gyud mo. Mao na atong style. Nga naman tungod kay di ta gustong masakitan, pasakitan nato ang nakapasakit nato. Mao na ang kinaiya sa mga yawanon. Nya kana mang bata mo'y kasagaran makapasakit nato kay di man mag-abot ang atong
standard o ang standard sa bata. Ang atong kinaiya o ang kinaiya sa bata, di man mag-abot. Mao nang ang bata gid in taon mo ipirmi natong pasakitan kay kunuhay nakapasakit nato. Pareha nagong mangutaw ka nya imo nang gitumpi mo abot ang bata bungkagon kay gusto man ginang bata og bungkag. Gusto na siya kanang kalat pa. Pamunluton gina ang angeng bunluton, di ba? Maana ng batang gagmay. Unsa may imong buhaton, ikakita nimong gipangbungkag. Hapak dayon, hapak. Nga naman, sakitan man kang magpilo na sag-usab. No? Kanang imong mga tubig nga gibutang, abutan nas bata, ipangyabo na. Ganahan kay na siya mo yabo. Nya og iyan ang giyabo, unsa may imong buhaton? Palitan ni mugduaan ang bata, mga truck, mga dal, inigsunod ni mong tanaw, nagbuwag na ng kamot o ang tiil, ana. Kaya ang kutob, babunlot sa bata, bunloton, gina, mga ligid, ana, sa truck, na, nangatangtang na niya, labi nagmahal-mahal, asos, hapak na yun. Apan, ang tinuod ang amahan sama sa kasing-kasing ni David. Di yun gustong masakitan ang iyang anak. Mo nang si Jairo sad nihapa sa tiilan ni Hesus, nagpakauwaw, nagsigig hapa kay gusto gid siyang maluwas ang iyang anak. Si David sad ang iyang concern ang iyang anak sus pastilan si Absalom. Nangita siya siyang anak, ayang amahan na champion sa gubat, na buntog ang tanang mga kaaway. Siya nagtugatugag, rebellion, nasangit lang sa kahoy. Kay kadanghag yun, kadanghag. Gasakay sa kabayo, wa kabantay, nga naay kahoy, wa yun mo upo. Nagtuyhad lang naw. Nasangit. Imagina, dito ra siya nasangit sa sangas kahoy tugang, yung liog na siyat dito. Nya kay buhi-buhi pa man, gitiwasan kay ang mga sakop ni David ni sugat man ngadto kay mo dipinsa bagi sugat nila samtang layo pa. Kay nagpadung naman, mo atake man di gisugat. Pagkaingon nasagit si Absalom kay siya may leader, ingon dayos Huab ang leader sa sundao ni David, di tanan ni ang angon, tiwason tanan ni, kay mabuhi ni muabot ni dito, di ra ba tumusukol atong amo, kay ang gusto ni David, di man sila musukol, mulikay raman sila, kay anak guna niya, aron ni mahunong ni mga sundao, di na ning padayon, patyon taning ilang leader, gitugsok dahil niya, og tulo ka, udyong, apert patayan, Porti lipayas sundao ni David nga ni-report, kamahalan, dakong mayong balita. Ang pangutana din si David, kumusta ma akong anak? Si Absalom. Insap, hinaot pauntang ang tanan ni mong kaaway, maliwat niya. Pasabot, namatay. Sus, si David porti manong hilaka. Ning buidro man ngadtos babaw nagsigi magminatay didto og ilang nabati nga nagsigi ingon, Absalom anak ko, may pag ako'y namatay dili ikaw. Kamo ba kanang inyong anak nga masinupakon kayo, kanang inyong mga anak nga porting suyo punya mangawat pag yun, nagpakauaw lang nimo, gipusil sa pulis kay nisukol sad. Moingon ka, may pag ako nalay gipusil kaysa ikaw. Mo anak mo, kamo. Mo anak nyo ka, Lord, sakit man, pero, ay, salamat itahon, makapahuway na ako. Pero tinagyong, hasula, Lord, hasula na giling taon. May taon, Lord, kaya gipapahuway namin mo. Dili na mo'y gibati ni David. Naguol siya. Muna ang Ginoo, mga igsoon, digid na, siya malipay kon magkalisod-lisod ta. Sa atong mga leaders karon, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsakha nila ang naningkamot yun nga dili magkalisod-lisod ang mga Filipinos. Kana bang naay kasing-kasing sa usa ka amahan sa nasod? Na? Ayon lamog tingog.
Og naa kanang grupuha mo atong suportahan sunod eleksyon. Mailhan man na nimo nga naman kay kaning mga amahan sa nasod gikan sa presidente hangtod sa barangay level. Kung noa na sila'y kasing-kasing nga Diyos nun, nga nahigugma sa ilang mga anak, mausan na mahitabo sa mga leader sa simbahan, mga amahan sa simbahan, gikan sa Santo Papa hangtod sa parokya naning nagwali karon. Kung dunay kasing-kasing nga amahan gyud nga Dios nun, maningkamot gyud nga maarang-arang ang kahimtang sa iyang mga anak. Maningkamot gyud. Duna gid sila'y buhaton nga maarang-arang dili mag-anam og kalusno. Ngato mga leaders karon human sa bagyo nga tino, linog, kini karong nangawa nga negosyo, unemployment, ug daghan pang mga flood control nga ghost ug nangaguba tungod kay substandard. Human niining trillions of money nga nawa tungod sa corruption nga na-recognize na gininato tanan. Ang ilang focus karong tuiga, impeachment sa Vice Presidente. Impeachment. Nagkisi-kisi sila pag-impeach og balik sa Vice Presidente. Kadtong impeachment sa Vice Presidente nga gi-file sa 2025 nga niabot sa Senado pero gi-filean og apilar ngadto sa Supreme Court, nya gidesisyonan sa Supreme Court nga unconstitutional ang atong presidente sa Senado ug ang pipila ka mga congressman misaway sa desisyon sa Supreme Court. Nya kaning atong senador, presidente sa Senate, di man na siya abogado, komedyan man na mo nang nisikat og maayo. Di na siya abogado, asa naka-eskwela og law. Iyang gisupak o gi-question o gisaway pagyod o gi-accuse pagyod nga overreach, judicial overreach, nga niresulta gani nga niingon siya may pag-usbon tanan ning konstitusyon kay nagpatuyang naman nig interpret ning Supreme Court. Murabag yang giingon ba nga di naman ni sila kamaong mo interpret nga bisan gani kuno ang first year law student makasabot man sa kasimple ni ahinoy mga justices sa Supreme Court, di man hinoon kasabot para niya ba? Kinsa man ning lidera nga mo koreksyon sa mga banggiitang mga justices sa Supreme Court, unya unanimous decision pagyod sa maong desisyon. Nga di man siya law student, di sad siya law graduate, samot nang di siya lawyer, hilas kayo gid ba? Hilas. Maunay mga kasing-kasing sa mga amahan sa atong nasod karon nga wa gyoy pagmahal. Nya gahapon pitsa dos, duha dayon ka impeachment nga gi-refile kunuhay sa dito sa Congress. Duha ka impeachment ang gi-file against sa Vice Presidente. Pero unsa may gisulti sa Supreme Court sa ilang desisyon sa 2025, mapailan lang og tungod aning 1-year ban, mapailan og balik og impeachment ang Vice Presidente inig February 6. February 2 pa lang ni file na sila. Nakisi-kisi yun. Wa pa gani mahisguti ang flood control nga mga ghost projects, kadtong mga trillions nga nawa, kadtong mga billions nga nawa, gikan wa pa mauli sa PhilHealth nga gikuha, wa pa mauli, wa pa mahisguti ug hain natong billions nga nawa, nga wa mahisguti atong halin atong 29 tons nga gold nga gibaligya ug daghan pa maharlika fund na almost 500 billion nga nawa na sa wa nay kwenta-kwenta, wa mahisguti, impeachment kidayon. Nya mo gasto na sa daan ng impeachment og mga millions.
Mubara na sana sa ilang paghimog mga legislations nga makaayos atong nasod, maisip mga legislators kay ma-focus na sa impeachment. Mao ba ni ang kasing-kasing sa mga amahan sa nasod nga tinuod nga nagmahal sa iyang mga anak nga mao ang ato mga Filipino citizens? Para nako dili oy. Muna si David, bisan gani sa buangon niyang anak, nihilak siya. Ang anak. Lingay mong tupad. Yung na mo suporta kas impeachment. Suporta kas impeachment. Mo suporta ka, otro sa kang buangon. Unya kalimtan to natong flood control. Wap agani makit ang uban nato mga missing dinhi nga nabanlas ato. Gatos kapin, mga balay wap agad na to matukod og balik, guba pa throughout the Philippines tungod ani mga flood control nga ning grabe ang flood. Kalimtan na nato kanang PhilHealth nga daghan na kay karong di nakapatambal, tagaan na lang og biogesic maglisod pagani kay wa nay budget ang PhilHealth. Kalimtan na nato ang dako kay kwartang nawa sa PDIC nga namiligro ang ato karong mga insurance sa ato mga businesses o sa mga depositors. Kalimtan na nato tungod lang aning impeachment nga nakasintro sa 125 million nga gi-accuse na abuse of confidential funds sa Vice Presidente nga tagaan ng judgment sa COA nga way anomaliyang nahitabo sa paggamit sa confidential fund. Nya mao ginay atong utingkayon kay lagi abuse gina, impeachable gid siya. Wa na ta kasabot. Mo na kita maningkamo ta. Karon si San Blas usa ka obispo naay kasing-kasing sa paghigugma sa katawhan. Apil na ang mga buangon nga naningkamot nga patyon siya. Og namatay gid siya. Pero nagpabilin siyang maisugon nga naghigugma kanila. Mao na kining atong ritual sa pag-anag kandila sa atong tutunlan. Ang pasabot ana, dili ta mosulti sa mga mensaheng Dios nun bisan pa man putlan tas atong tutunlan. Sige, lingay mong tupad ina magpaana ka. Na magpaana ka. Inya inighuman natog ana sa inyong liog, libak dayon. Inighuman natog ana sa inyong liog, pangasaba dayon sa mga bata, pangasaba dayon silingan, yaw-yaw dayon sa mga bana. Ayaw na. Pasabot, ayuhon tanig gamit ang atong tutunlan. Ang capacity nato sa pagsangyaw, gamito nato nga makapa-inspired ang ato mga pulong para sa mga nanag-antos labi nas mga himatyon. Muna si Jesus nakaayo siya sa masakiton kay iyang gisangyaw pulong sa Dios, gugma sa Dios, gahom sa Dios.